Good evening po sa inyo, sir. Ay, may gabi isa. Pwede ba na ko may bawaan, sir, o sa pundok ni mo, sir? Ha? Pwede ba na ko may bawaan o sa pundok ni mo? Nagpasakop ko da sa kuan. Sa Congregation of Yahweh. Yeshua HaMashiach. Congregation of Yahweh, Yeshua Messiah. Pwede ba na ko may bawaan, sir? Ano saan ang rehistro? Rehistro? Oo. Imposible man nagma-rehistro, di ba? Abay ang mga buta nga ang among mga kadagban mi kanana sa sayo pa. Pero nito o ka na rehistro na? Ang simbahan rehistrado na siya. Okay. So kay rehistrado man gyud na, so ubot pasabot nito o jud ka nga na ay nagparehistro. Oh, na nagparehistro tungod kay at rehistro man gud 4 minutes tao. Okay. Sa tungod kay mo may kinahanglan sa usa ka gobyerno. Tama. So katong tawag ana nagparehistro, Mr. Tawag ining Bunggato is sa man to tawag anang nitug-an sila tinuod sa gobyerno sa di nagparehistro sila o namakak sila. Ano sa? Sa dihang kato nagparehistro ba anang inyong pundok ba sa imuhang gitawag og pagtuo sa dihang niadto sila sa gobyerno nitug-an sila tinuod or wa sa nitug tinuod? Tugan kog tinuod ngano. Okay, very good. Salamat kayo sa nindot nga tawag ining tubag. Unya nitug-an sila tinuod nga lisod kay mo nga kuan ba lisod kay pangitaon. Dili link man ko na link. Napakay follow-up question, Mr. Bunggato, before tamang padayon. So, katong nagdiadto sila sa gitawag o gobyerno, itug-an makagya sila tinuod, sumala pa nimo, tinuod po itong ilang gitug-an dito nga sila ang incorporator or founder anang pundok ng mga gipahistro. Abay na dili o kakuan kay wala man ko adto mga wala man ko adto. Dito ko man kakakuan. Dito ko man ka nga tinuod yung ilang gisulti dito atubangan sa gobyerno, di ba? Kung ating gumina, tinuod yung gisulti. Ilang gipangutana basta kay ang dili nang may pasabot na ko gipangutana ba sa nagtugwa. Namo gani dokumento. Bigo, namo gani tawag anang dokumento nga ilang pilapan ba? Katong giingon mo ganina ba nga nisulti sila tinuod. Kunya sa balaod sa gobyerno, si bisan kinsa magparehistro, mutug-an gyud nga sila founder sa ilahang giparehistro. So, tinuod po ito ilang gitug-an dito nga founder sila. Wala ko kay po tungod kay mo nang yung tinuod ilang gisulti niya karon wala ka kabaw. sila may gipangutana di man ako. Dili man napangutana, dokumento. Tanawa ako ang nasabta ha. Ni oyon ka nga na rehistro. Ikaduha ni oyon pug ka nga ni adto sa dito aron mutug-an tinuod. Sugay sa balaod sa gobyerno. Kanya balaod sa gobyerno nga si bisan kinsang moadto og magparehistro, sumala sa mata sa balaod, sila ang founder sa gitawag og giparehistro nilang sekta diha sa Securities and Exchange Commission. So buti pasabot dawaton nimo karon nga tinuod ang ilang pag-adto dito og tinuod ang gusto sa gobyerno nga kanang sektang imong gipasakupan katong giingon nimo nga tawo ray gatukod ana. Dili ko ka tubagan ang imong kuana kay wala ko dito kay lisod pug ako usaram ko ka membro. Dili man god na akong kuano naa ba ka dito gwa. Tug-an magud ka nga estado. Itukan po ka nga tawag ining sa mga pangutana sa mga bahin sa gobyerno dili na mo ako ang issue kung nangutana bang gobyerno sa ilaha ana ba dili na mo akong issue. Ang issue nako na rehistro na ay nagparehistro og dituo ka ana unya kadto nagparehistro imposible magdamakak sila tama mo imong giingon nga tug-an sa tinuod dito. Nya sa mata sa gobyerno sumala pa sa gobyerno si bisan kinsa magparehistro sa usa ka pundok diha sa mata sa gobyerno kanang maong gitawag og pundoka gitukod nagtao og ang nagtukod kapto nagparehistro. Mo man sa gobyerno. So ang ako pangutana is kabaw ba ka ana? Wala og trabaho lang eh. Mo anay problema. Kayo ni mo na ibawa. Nga, basta rehistrado gani migo, buot pasabot ana, tao ang magtutukod ana, dili man luluwas. Mo na kabi sa pagkapila ninyo milyon ang kuno na nakasulat sa Biblia, magpabilin gyud ng tao na magtutukod ana inyong iglesia.